Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Rebanded niyang buhok last 4 months. So, niya mo niyang buhok o niya ang punuan lang ato ni siyang paluapan o color kay medyo yung tubo na yan. Nakabulan mo tubo na pud na ang dire-regriban ang kani tubo na. Nya ingana ang niyang buhok, koloran ni nato i-fullhin na to color karpan lighter iyang buhok kay gusto niya o kana medyo muhayag niyang pagkababaye. Primerong gibuhatan ni gikoloran ni una niya pagkahuman ato ning koloran na puding tumoy kay fullhid di siya color kay para muhayag mulight gamay ang color kay murag buwangan o kahayag ang kanyag. So ingana ang buhaton para magwapa ang buhok dili madaot bisan pagbago pa ning giriban. Kaya dili ni siya para sa uban nga rebanded nga dili pwede koloran labi na bago pang giriban niya plus color pa jud daan. Swarovski product, why problema? Gwapa gyud kaayo na. Human kung apply diring dapita mga 25 minutes na dili na po sa punuan kay mga 15 minutes ni mo color man ni dayon dali ra man jud kay ni madutlan ni punuan pareha karon o di ba ni color na no dali ra jud kaayo na mo ginayang technique ng dapita dili gyud mo idungan og color aning dapita kani idungan nimo ni tanan ana mas hayag gid ana ug mo imong buhaton mo nang magsunod jud ka sa procedure giunsa nato ni pag unsay among sa seminar na mo upi akong trabahoon kay para jud dili maglapak-lapak ang ako ang trabaho. Gabutang ko og Bonacure Repair Rescue ngani ning pag-apply niya paghid lang ana niya. Nganong sige tagbutang aning Bonacure kani silang ma'am kaming tanan ani na mura taganahan na jud kaayo permanente ta magpa-treatment kay sa makasuway kag pa-treatment ganahan jud ka kay humok man kay imong buhok. Sag unsa pa na ka conditioner wa jud makalabaw ni treatment nga Bonacure kay kani si Bonacure as in humok jud kay imong buhok mawala na mga tanggol, mawala na mga hair fall. Ang imong pamati gaan kay imong ulo basta mabutangan jud nato og Bonacure treatment. Nga akong gikoloran ang punuan dayon naka-highlights man ni siya no rebanded ni siya pila nakabulan ang nakalabay gwapa na gyud ka ang buhok bisan pag sige kag pakulor bisan pag kada adlaw ka pakulor di gyud na madaot basta mag Swarovski lang jud ta dili gyud ka magmahay gi Bonacure jud ni kay kaning mga customer ganahan jud na sila magpa-Bonacure pareha ra gud nako always pug kung ga-Bonacure sa kung buhok kay nindot gyud tumbok basta ma-Bonacure kay muhumok kaayo and thank you for watching and bye bye.